Sige, mami. Musulod na ako sa kwarto. Excuse me. Okay. Naglahi to ang aura ni Rani. Whatever. Ikaw ang rason, Leah. Nga nung malipayon ko karon. Parehas sang malipayon, Ramil. We have each other. That's the reason why. Gimingaw na biya ko nimo. Unsa? Corny kayo ka sa? Ganina palang ganitang nagkita. Unya, gusto man kong nakakapirmi sa kong tupad. Ayaw pala, bidong. Uira kayo ka. Aw, di ka mo to, oh. Ay noon, wa man gud ko'y barko. Leah, I love you. I love you too, Ramil. Di na mahitabo may gugma pa ko sa lain kaya ikaw lang. Promise. Ikaw ang una og katapusan kong gugma, Ramil. I promise. Sige na, oy. Kay basing mahurot na imong load. Don't worry sa load lagi. Unli calls lagi ko. Wa ka pulig pakigsulti nako. Di lagi mahitabong pulan ko nga magigsulti nimo. Ikaw di ay. Pulan di ka magigsulti nako. Dili man sad. Pero dili biya sab maayo nga magdugay kog pakigsulti sa cellphone. Init na mud kaayo ni akong dunggan. Magkita tas tong abutanan bi. Please. He? Okay ka lang? Nagkita pa biya ta ganina, ha? Daghan pa man sa kong buhaton, good. Daghan kaayo mig assignment. Sorry ha. Nakalanganon ko nimo. Basta, ugma, inaghuman sa itong klase. Magkita ta. Okay ba? Sige. Bye na. Bye. I love you. I love you, Ramil. Diyos ko. Ikaw na yung mahibaw sa among relationship ni Ramil. Mutunhay unta ang among gugma sa usag-usa. Huwag kabutangan sa akong kalipay sa akong gibati karon. Ang ako kang pamilya sa probinsya na. Kumusta na ka sila? Naman, naman kang nagpanghaba sa mga sagbot. Ay naman. Naguol ka na sab. Naghuna-huna ka na sab kang Leah. Usa na sa nagulaan ko, ma. Pero ang labi kong gikagulaan karon. Bawal itong yuta nga naprinda ni Sir Victor. Ma, hapit na kini marimate. Kaya ang kwarta nga itong iglulukat sa yuta, ma. Atong gipadade dahil liyang ano paggamit sa pag-eskwela. Ma, ugma na ba ang tagal sa pagprinda nato sa yuta? Ang iyo, Sir Victor, nga ingay-angan ng una. Unsaon nga naapikihan man ta. Ayaw pagsugot nga rimatihon niya ang yuta. Mauna lang gud na nahibili nato. Ugma, ma. Di ko maguma. Atuan ako si Sir Victor. Manghangyo ko nga unta. Iangan-angan na niya nga ato paglukat sa atong yuta nga atong naprinda nga ato niya. So, apike magkita ma. Kung mahimong mulugos nga tubangan, buhaton mo ka na. Lamang dili marimati ang atong yuta. Ako sa dong mag-ampo ko sa Ginoo nga unta. Humukon ang kasing-kasing ni Sir Victor. Badi lang niya rimatihon ang yuta. Hi, Tita! Oh! Hello, Iha! Hi. Can we talk in private? Oh, yes! Asin gusto sa kwarto or... Pwede sa rooftop lang? Okay. This is something very important. Really? Oh, sige, sure. Ano,
siya ni Tita Carmi. Kung mahibaw siya nga kaliwat ug mag-uuma ang babae, nga gikabuangan ni Ramil. Unsa iya? Imong gi-background check ang babaeng gikabuangan ni Ramil? Yes, tita. Kung nahibaw ka ba unsay akong nahibos nga kasayuran? Unsa iya? Pobre pas ilaga ang kaliwa, tita. Imagine, pobreng mag-uuma lang ang amahan. What? Nagpakabuang si Ramil nga ng kasiha sa pagkababay? Nailad si Ramil, tita. Kay nagpa-disguise si Leia nga anak og asyentero dito sa Davao. Himan-himan di ay, anak lang og mag-uuma sa probinsya. Ay ha. Niya, musugot ka ba lang ni ini, tita? Di ka ba lang mohimo og aksyon? No, wait! Dili ko kinikatugutan, Pauline. Never! Muna kasayuran nga akong nasagap, Mami. Unsa di ay? Nagpada siya ay ng bayanan, nagpailad siya na. Minus kay si Ramil. Imagine! Nagpailad! Naadi ang diferensya. Nga nung nagpakaaron inlon pa, nausa siya kasindera. Simple, Mami. Mali ang strategy. Aron makabingwit siya tambok nga isda. And Ramil is a good catch, di ba? Hi, Mamila. Hi, Ma'am. Uy! Kadiyan lang. Parang balik-balik man ang akong tao? Ha? Ang sinahita po? Yes, Mami. Kay, wa ko mapakya sa akong gugma ni Leah. Buot mo ipasabot. Uyab namin ni Leah, Mami. Kanasa mo man siya ipaila-ila na mo iho? O iho, kanusa man nimo dadon diri sa Leia aron mahimamat na mo ni Carmi? Usa ning mga adlaw, Mamila, ikahimamat niyo na si Leah. Imbitahaw niya diri sa bahay. Kay akong himbisan, Ramil. Tanaang tag makalupig ba siya kang Pauline? Di makalupig na ako ka na mabayhana mo. And I'm telling you, wa ra siya sa bulig sa akong kuko. Ayaw ra palabi na ni mo sinultihan, Pauline? Nakasabot ka ba sa akong gisulti, Mami? Mangingilad ang babae na napili ni Ramil over me. Nagpakaaron ina nga anak siya asendero sa Davao. Pero himan-himan pa di ay, mag-uuma lang sa probinsya. Pagtikad lang sa yuta ang isalikan, aron lang mapuhi. Yaks! Monay pagkaingnan, Mami. Nga mini nga asyentera. Asyentera sa Davao, ha? Yes, Ma'am. O sige. Ato naman niya ng mahibawaan ba? Huwag magitingali aso nga makongkong. Nga nung nahanaw